Guys, ikan pa may merkado. Ano ko na buing bang magsaksak mig cellphone dali palit pag mig sidan lagi. Mang dinali gino ko na buing bag motor nga na simplang man uy. Nas gilid sa Sibjon na nas kanang nay merkado ang manggundang-ugak kay gawan-uwan manggudpud. Ang simplang ni Dos Gabriel gino ko na nga. Kuwag mo matuhod yang pajama ron. Ang pants naan sana ni ang trouser pan aram pagka bisia buing ba wa diga tudu buing bang daw hugmag kanang nailigid bing daw hugmag ligid og kalit namagud pang danguga kay diha may tubig nagsi agas mao pa na dapit nga grabe man kadto ka kuan ag tubig way undang ag tubig da nagsi agas pa subidaon si ja buing bang simplang man agligid bawo nang sanay ha kita katindari ka kuan ginuko ka kalus ginawa ang taon ni mga kuan kadlakan sa mga undak agamong kalus ginawa ang taon ginuko palagi ang taon ni Jesus Bislasya lagi kay gapon sila basta tatay mo dihigi banggaan sa karon kami na pinahunoy na simplang na unsa ba slide man agligid hanam mo patanawon ron ngut man na siguro ni gas daris ang tuhod gisi man aja day gas guys ti na lagi tugar karang ngut kaaju Ginoo ko nan sabah laina lagi motor kaning dawhog man si jan ning tujuk ang laina hang kakuanan kakilbaan kay injak mga bunda kag amang uwo kaluis Ginoo 1 taon sagad taon mingi paladu pag malagi mga tuhod pero to ang kuanes Gabriel to pizahan nagnisi agi sang tuhod dali lagi kay mga bata ra daris bahay jawab pud may makasaksak tos charjanan isang tuhod guys ili ingnan nagnisi magkagwang zara Ginoo ko nambutang ang bitadayon ron Gawil di kasilungan yung tiil ang sana yung mga tiilan kariha pa dyan mga wapa no puro wapag ija Bebe ang butang ang bitadain. Ang butangan og kuan guys kanang naay bitadain. Karang kuno ngut-nguta. Kita magaha kay di man kajukuan. Ay gapas manggod. Ha? Bubuan ra. Pabubuan man sa bitadain. Para ba ni ako ni. Karang kuno ngut-nguta kaaju. Nga magitambal dai. Okay, kamu hinlo lah. Ihan ni bani di man mo agas. Kamu hinlo lah. Hinlo mo na. Isay at sang bubuan. Pabubuan naman sa bitadain guys. Kay ngut-ngut kuno kaaju. Iniguan. Ay, kung ano ba ni man mo agas? Giambrehan mo gud ni sa bang ni man mo agas. Teka ora. Bubinta dyan na ang 120 dyan, 120. Tambal na siya yay, bini papa. Tambal na yayay pa ma. Pag abot na mo si Elia ka naghilak-hilak man kita sa mad. Yayay kunos mama og si papa. Pero Wa naman bi ayo naman bino. Ayaw na yayay mama. Oh na ayo na. 120 dyan. Alawan. Apa yayay papa ma? Apa yayay papa? Napayayay na Ako siya ng plywood na ginukuan. Ayayay papa ma. Ano lagi nagdagkag bahay? Hindi nga na. Plywood din ko siya rin. Kan manggud di pa kanang naikuan manggud sa kanang naay. Lapas ko. Sa man. Kuro gede mo, we ay kuro. Wah, tanawa. Guys. What? Tingnan mo kanon tani. Di ba nang gwapo na? Pahak pasti Terus Ginoo ko. 4 agwas pa na. Pahak mo ay. Kuwang ngisi mo dai ni. Bisa. Akit pa? Jara Ginoo ko. Adong may pahalunak mga buhiyon guys. Kaya si Gabriel di ka lakaw og karon sakit kuno isang tuhod. Dako mong pag isang samad. Madto malingahe akan madadara man. What's up day? Yes, Eliakim to Una. Nagdada no padung sa Kuya Gael kinsa mo bundak, kabundakin man dari uwan na. Gagdag
Benek-benek mag-uwan ka ni ganihang buntag. Motong datos ang manggiagian arang taong dangugan sa api tubig diha nga. Kopay pagkawa. Bawo po na dihang dapitan sa subidaon siya nga dangugan. Nahadleken ka asos madugan kay wa mi ka dengan ubya na dengan ug subida ko diha pa nabaw gajud. Hoy, hapon na manguli na kay alas 5 na ning alarm na mga chikiting. Tukimbe sa mo na. Taday li dia uban ka anhira ka. Anhilang ka? Andi sa ka ha kay mo tom mama ha. Okay? Ajo ni itu inday din ha. Ako dong. Mara ka ha, langga ha. Ajo ni itong kusiliya dan ha kay matikay hang ha. Uy, gino ko. Inday ayo ka sakay biha. Daya nara ka day ha, ibilin na ka ha. Tuya man ang mga chikiting guys ya. Mga garaon matukimbe lagi mo na. Ayo aja papila ni sa iliya kay sang ma. Hagbeng ha. Tatan ako ya. Nagpagpado si Kuya Gail kay sang mo bundak mo kalitag uwan. Nagkabaw Gail. Odi ades ibus. Torag kabaw guys to ah. Nati. Amo na pahalanaon. Sang makabuhi delikado. Ito agi dia sa tagbengenan yung mga tumbang lubi guys dia pagbagjo naghanar ba jud kahoy mga hoy mida na sunod adlaw isus kinok marosip naghanag kahoy guys dia mo gani ganahan ko daling kahoy ja kaning nay isa kay gaanon kanina gaan man ni ja hana ka jo daghang sugnod problema kay wa tay pang sugnuran pagbuwang. Yan amang nati. Ngi. Sipat ba Yang nahuna kagwang ni mga amo hapon na pamangkugi pahaluna. Hanap sa banday saya imo na nagipainom. Tapos bakat ito ah. Pahaluna na namo ni sila. Humanam ni sila bakiro ganihang mga alas 3 hangtod alas 5. Ilang bakiro danin sa mo ning alas 5 ipaluna na naman ining magpainom. Darara na may pahaluna kay patag. Mana nagpainom ya? Muna. Mana man ilagdek og parang guys kay aron di makabuhi kay na simbako makabuhi makabungbuang jud ning pangita simbako. Ni. Sino ko anad ba ni ka ajo. Anad magada sa kautan guys. Galing bisak yan na sungay. Bisak gani mo sungay. Madyo kay wa na sungay agi mong itlog. Drive mo ko na. Sa? Nag-drive day ka? Sa grabe nga ang kuya. Masaksan na daya. So na guys, kay ila man nagi-practice ning sakay-sakay ning natihan ni mo ning anad na, no. Anad man ka no. Pagbalik dako aron na nami gamiton magdaro magtanumi kamuti ug mais. No. Magtanom tag kamuti ug mais. Bulanghoy aron natay ma kuan. Guys, maangay man si jaga kaut-kautan. Anad man ang kuya na, ang amigo. Amag ba kaya? See you love. Sa mag-away ha? Adyan so sihig isang kuan guys, isang inugsukan ni Kuya Gail ug di ba makabuhi. Uligon man daya, alam mga tumban ug tarong kay arong lawom si ja. Okay na guys. Kada tara ka susira na ka arong di makabuhi in taon. Bring. Garagan na sipat mo. Ano man. Di man gud ni sa mga uan. Aga ding color sa ma-attract sa color sa sanina. Ala ginoo ko. Ginoo ko. Ala attract sa color sa sanina. Ala ginoo ko. Gara si Ja. Pero di manungag ya. Gara na magikid-ikid. Aw. Hala ginoo ko guys, sa buing na na-attract sa color sa sanina, kilbaan ko. Kagwang. Buto-butog hang heart. Patig baka. Pagka ka na magpadung na siyang guduro na to. Lucky dere guys, di lucky. Mo ni puhon makaliwat datos among baji. Dari imong bakat di ate, mo ibati man ni Kinkin. Nahuman naman si Kinkin ug bakiro ug si Kuya Gail, amo na ni ipangpahaluna ning kuan, baka ug kabaw. Diri na Kalbaan man ko guys. Garaning gara. gadua-dua man agamang nati. Pastilan. Kung ano nga ngano na, manghana.
Pero ingat o nagduwa-duwa ra to si Zanong. Ikid-ikid. Puwa manggad paghang amaron manggad paghang sanina mo siguro to si Zang na-attract si Ja. Mugara na siya basta ni puwa. Mao lagi. Alaya nagsabud ya. Kuha na sa iya. Sangat sang ako nang guys ka nagsabud. Manay Zang pahalang naan kay hapon na. Kabundak ko na rabad uwan na Parang nakazuka bagagdag Asa man dapit niya ipa kuan niya. Sabud man. Susulo ko. Sabud-sabud man taon ni siya. Kada to ka. Spikas ka kanong way kasabdan. Arang nabu aram dai ni itong hinuktan kuya. Grabe hinuktan kuya guys. Di gajud ka buhi. Di jud ka buhi ning bakaha. Grabe hinuktan kuya ga. Arang gajud pagkaheketagal di gajud makabuhi baka. Hawa na mahagbeng ka. Magbeng ka dan ako ya, ginuo ko ni gara rabad jud hapon na raba lasing ko na. Tuya-tuya nagkaguwang. Nagas daghag lubi, gibalik ja ni tag-ija og tagtuloy sa kalibo. Oh ginuo ko, mahalap pag lubi ha. Naghana dari nga tumba man. Nagtulo ka buok, gibalik jag tag 1,000. Dali katong pahulunaan, hari dari patag. Nge, hode ya. Tong laki. To may laki guys to Laking baka. Turo, mo na turo guys kana na. Mo na mo paliwat dari pohon. Dali ngi kana na uwan ngi, hala ginuo ko. Dali. What? Tak kuya. Dali guys. Oh, dali kay nanay uwan. Alay na nani kay hapon naman. Ini, uwan. Kumana na mapahalan nagmabuhian guys, baka ug kabaw. Manguli na mi kining beuneuh kagawa, ning beuneuh kagawan na ya tareng katong pazungin ni kulis ni uk man. Ana. Hakulbaan ha ganiha guys, nabuing bag natinggi, isa man kunggi. Wanan, isa man ko nga. Duwaan. Nagduwa ra day ko to ing Kuya Gail. Wala na basta ni puwa. Hindi. Deura ba dari sapa pero di hinon to ni magkusag ning uwan na. Makalbaan kong magkusag kay das pagbagjo grabe ning abot madya na dari ng tubig dari das danis ibabaw. Kuyawon ng tubig ganin Labi na mubuhi ag naidam dito sa pilar. Sa mutjud. Ara na pud na Garang gajig ka ha? Gajig kang tuliin. Halak si Ilia bi. Dali kay si Ilia. Nge. Ajaw pa dali ya. Nge. Ajaw ya. Nge. Di man siguro mangaway ni. Gado-duwa ag nati guys na Nge. Lo gado-duwa in taon. Gara pa siya kaya kuan naman siya duduaan. Di naman ko pakita aron diin sa masuko. Dajo na ipakita ha. Guys, muna kong Kuya Gail. Toya ko na ya. Halo na awi kuan kay aron di masabud. Maslide nung kadanha. Nga. Kuya Gail. Okay. Uy, batasan naglamok nang ngibkib sang tiil aw samad. Ginuko gay. Batasan na muka uy. Pata na ya. Ano pa? Gara naglamok dari guys. Tak manggod sila sa mga kulor puwa, muna silang mugara. Padong na may manguli guys. Sa akong lugar. Ano man na mag... Hindi magusungan. Ha? Kusungan. Anad naman nimo. Kada adlaw man ni sa abakiruhan, liman kag abakiruhan buntag ug hapon. Siya ro di mo anad nimo kadto sa magbaylo naman naong. Itaw kakin nagbaka pud. Sunod na anak asawa ng kabaw. Buing. Hali na mi guys, kay hapon na. Na napahalin na lapod sila. Grabe baga azu dari dagum, ha? Na-attract sa sino sanina. Baga kadug dagum dari, ha? Attract sa sanina. Attract kuno sa sanina agabaw mo kuning gara gani ha. Para laman ang kulbaa. Pastilan. Masa kisa. Mga kalingawang pud di man sinto sa manungag. Naanad naman itong mga tao. Ang si Elia mo panulihin ang itong gidadari ganina. Day!
Kim! Lia! Ang panuling nga guys kay dara na magibilin kay lisod magamang dad is bakili day. Lia! Oh, tata na kay gabi na. Dali kay kauwan na. Ang Ginoo ko. Dali na kay kauwan na bi. Nagkonwis kabaw. Sabi ko si Darani nga rin. Ay. Manong Des Gabriel. Nakras lagi may ganina. Kasi mo. Nasimplang mi datos mir na desib John. Na. Iya mahanim. Di sa man nasamad. Datos ganina pagkakuan na maglagis motor Ginoo ko. Di ag ikaw Bintahaga ka kay gamay ra kay mo mato naka pajama ko. Jag si Jack kay nag-short ra man nagisang diri dyan natukod sa saminto. Napahak. Nakarsones pa to. Di ka trabaho Lunes. Baw lagin. Baw mazuntag okay na to. Ag jang sweldo gihatag nimo. Dahil na bukog among bading gamay sa naman hindi man mauli. Inyong sako Sabi ko ina. ay naglugo. Mo lagi. Marataw mong video karong adlaw guys, manghinaot gyapon ko nga di gyapon mininjo bizaan, di ninjo i-skip na ang mga ads guys kay arong ipuno-puno ang taon na sa among mga ipuno-puno na sa among arkansiya kay puhon kay baw na mo unsay among padungan na. Guys, salamat kadyo sa inyong kanunay pagtan-aw. God bless ninyong tanan. Bye.